radyo mo nationwide. Ay, thank you. Ay, ting pamuhi na gitintahon. Dali ko, bi. Kay magpalit para ba ko cake sa kumanghod na. Birthday niya ron. Ikaw na lang yun mo oy among gipaabot. Imong manghod ganina ra nang naghuwat. Naasige da nga iyang ipaila-ila nato. Ha? Kinsa man, ma? Lahos na latas kusina. Dali dayon. Hi, te! Oh. Happy birthday, Esther! Thank you, te. O karon kay kompleto naman kita. Ma, pa, si Nico di ay akong uyab. Good evening, Tito, Tita, ug Abi. Love, lahi na kayo mong ginanawa ni ate. Kaila mo, no? Same school na baya mo. No. Dili, Esther. Pero, naka-familiar tingali siya na ako kay Murag. Naka-familiar man sad ko niya. Oo, love. Anak gitingali. Sige. Mga una ta kay basing gipang gutom na ang uban. Unsa? Siniko nga nanguyab nimo sa una, uyab na Esther nga imong manghod? Oday, Mao ba? Aware ba siya nga manghod nimo sa Esther? wasag ko kay Bao. Pero for sure, aware kita tingali kay wala ba kita ipakitong laki ha? Mabita tayo hinungdan nga wag ito na ko gisugot sa una. Kidaghan kayo tog chicks din sa eskwelahan. Maugbitaw. Hala, uy. Dili ka masakitan sa Esther anang Nico, day? Mabita na akong gikabalakan day, uy. Kay basig ilang duwa na kung manghod ba. Kumusta naman mo ang Nico, Esther? Okay na kaayo, te. Pinangga kayo ko niya. Abi ni mo, te. Gusto na kinako ay nga siya na gid ang lalaki nga akong ikauban for the rest of my life. Esther, sayo pa kaayo para magisgot ka, ana. Wapagaw ka na human sa mong studies, gani? Te, pila na may pagdagan sa panahon, good? Usa pa, dili na ko baby ninyo, no? College na sad ka ako. Basta, te, naka-feel gid ko nga si Nico na gid ang lalaki para nako. Esther, Nagdugay sa good si Nico kang imong manghod, day, no? Oday, na-close na sad sa among family si Nico. In fairness, nakita sigid na ako nga nagbag-o gid si Nico. Nakita sad na ako nga grabe niya kapinangga akong manghod. Wa ni mo sulti imong manghod, day, bayan ninyo ni Nico sa una. Wa na lang, uy. Dili po ko gusto nga mahibaw akong manghod nga grabe ka chicks boy ni Nico sa una. Ang importante day mao ang karon. Ang dako niyang kausaban para sa akong manghod. Nalipay ko para nila o grabe na sa akong manghod. Uy, tuod di ay ha. Ato niya sa amo ini golden birthday sa akong papa ha. Invited ka. Kabungga o golden birthday si imong papa, day, uy. Kay bawa ka day. Ngitabang sa bagastos si Nico ani birthday ni papa. Oo, mao ba? Hala, no? Kasulti ko day si imong manghod niya. Hello. Mayong gabi kanatong tanan. Una sa tanan, dako kay kong pasalamat sa Ginoo sa grasya nga iyang gipaambit kanamo sa akong pamilya sa adlaw-adlaw. O karong gabi una nga nitungagid mo sa akong imbitasyon o nakig sa ulog sa akong adlawng natawhan. Salamat kaayo ninyo. I hope nabusog mo. O napaday tayo daghang pagkaon diha ha. Nasa tayo mainom nga giandang. Pero sa dili pa nako buhian ang mic, ako unang tawgon ang akong son-in-law nga si Nico. Salamat, Tito. First of all, happy birthday, Tito. And thank you everyone for celebrating with us tonight. Kulbaan ba? Anyway, I would like to share to everyone how blessed I am to know the family of my girlfriend, Esther. I'm so lucky kay I can feel that I'm so welcome in their family. There are really no dull moments, especially kung makigdungan ko kao nila.
And I think being with Esther for a long time is enough. Enough already to ask her hand from her parents and Esther's sister, Abby. Love! Love, Esther, come, join me. In front of everyone tonight, Esther, will you marry me? Nico! Yes! Yes, I will! Magpakasal na sila. Recorded by X Thunder Gaming. Hala, uy. Kasweet ni Nico si mamanguday, uy. Uy. Hila ka magudi ha. Luha ang iskalipay day, uy. Nalipay ko kakasunod na akong manghod. Si Esther man ron. Masa ba kanina tabo? Unsa pa ka? Tuntihin may unsay na hitabo. Esther, anak! Gusto na ni Ana! Unsa mang ginahita ko! Ma? Pa? Esther, ngano ka? Ma! Pa! Ate! Nico cheated on me! Unsa? I saw him with another girl! He lied to me! He cheated on me! I hate you, ate! Esther! Oh, nganong imo mga ate kung kalabutan? You knew Nico was unfaithful right before I met him! Kaila ka ni ate, but you never told me! Esther, I'm sorry. I thought Nico was already a changed man. Nakita na ko kung unsa kaniya ka pinangga mong wala lang ko musulti ni mo. Sorry. Pila na kabuhan imo mangoy dito sa Davao, day. Wala gid siya mauli, no? Mag 8 months naman tingali, day. Nagsabot resad ko, day, oy. Gimingaw na sabi ko sa akong manghod. Pero I think it's good for her to take a breather from everything she went through. It will take a long process, pero hoping nga makatabang niya. Babe, hi. Kanina na kang naghuwat na ko? Okay ra, babe, oy. Nalingaw rasad ko nga nakikstorya ni Kriza. Ay, ikaw na gyud ang pinagpala sa lalaki, day. Buutan, responsable, o gwapo pa gyud si Sam. Magasuya. Ikaw, cute, Kriza. Ay, sige na, uy, bye na. Una lang ko ninyo, ha? Sige, day, amping. Happy 5th monthsary, babe. Happy 5th monthsary, babe. Babe, ilan lang kabuhan ang atong pabuton. Mag-graduate na kita. Maugid, babe. Excited na ko. Ako sad. Og ini-graduate na to, mag-propose na gyudayon ko nimo para fiancé na ko nimo. Og aron may bawo ang ubang laki, nga di nakaangay nilang panguyaban tungod kay minyunon ka na. Babe. Congratulations, babe! Congrats with Nemo, babe. Happy kay ko para nato. So, asa man taon na mag-celebrate? Okay, una ta sa amo kay nagikay naman sila si mama dito. Iniguman, adto din ta sa inyo. Sige. Congratulations, ate! I'm back! Esther? Kanasa ka na uli? Ganina lang! Gibingaw na kay Kunimo. Lahi naman kay kagang. Isa mo tagagwapa nga nangarti ka nagmaayo. Anak ginate, people change. Nak, nganong karon pa man mo? Dito pa mongod mi sa ilang gikan ma. Kay naghikay man sa iyong mama. By the way, Esther, si Sam,
Akong boyfriend. Hello, nice to meet you. Nice to meet you. In fairness ha, gwapo imong uyab. Pagdaksa kong balik, we. Gimiyo kita mo. Daghang kitag angang ichika na ako, ha? So, na uli si Esther din sa amo gikan sa Davao. Lahi na kayo siya. Dili na siyang manghod nga ako na ilan sa una nga grabe ka introvert. Karon, party goer na kaayo. Dili ganin ako halos makitaan din sa amo kay sige maglaag. Ay, makamingkaw ang sa una nga. Wa may laing buhaton kung dili magsigig istorya-istorya lang. Basta padung na may matug. Ay. Babe, ako natin manan ang mga bisita ni Mama ha. Feel at home lang. Okay na, babe. No worries. Ubay-ubay kiro bisita sa Mama sa birthday ronda. Ay, kapuyaw eh. Salamat in taon nga na mauli ng mga bisita ni Mama. Gamay na lang sa dang hibusonan. Tuod. Hain naman sa Sam. Ganina naman kung wa makabantay niya. Sam? Sam? Wah, mang cute. Naadingali sa kong kwarto ni Pahuway. Oh, si Esther man no. Gikan siyang kwartong tingog. Esther? Esther? Oh. Esther? Ate? Sam! Ginoon ko! Ate! Ate, we're really sorry, ate! Ganito kayo mga manak ko, ini! Mga may batasan! Mga may batasan! Esther! Mag-istorya ka! Ikaw, Sam! Pauli una sa inyo! Birthday pangayo pa sayro ni Sam nako ato. Gitintal ko na siya ni Esther, ug wa pa nagininay ni Esther nako. Human sa usa ka buwan kapin nga wa mi nagtingog sa akong manghod sa bay. Nihilak si Esther sa akong tubangan ug nangayog pa saylo. Tungod kay duna na sad ko na siya na feel ni Sam. Ug ang pinakasakit, mabdos siya ug si Sam ang amahan. Sakit man dawaton, pero kinahanglan niya pakasan akong manghod. Tungod kay mabdos na ni. Ug nagpakasal ko dayon sila. Og nahibong na lang intaon among mga paryente kung nganong sila ang gikasal nga kami man unta ang uyab. Karon, na ako sa Saudi na trabaho isip usa ka nurse. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN.